naman puggahan? Imo naman kung gikalimtan. Masa gikalimtan god? Mo naman tayo anak be. Naunsa? Unya na mong gabi. Iki maglangsad po ko sa himungaan kay namisok na. Ano na lamang ka manok. Uy, wala kayo tayo maganaana sa ako, ah. Unsa man ni bayhan na. Uy, pero may ana-ana na sa imong utok. Sige na kayo maglangsad ako sa manok. Ay, tama-tama. Sakto na yun ilang sa himungaan ba? Hala! Wala naman diri. Piso naman lang ni. Kasi hindi kuha sa kong manghod nga si Clayte. Lights! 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 Asa ba na kong manghod? Uy! Asa naman to si Jo, uy? Ako kita yung Jo, bay. Tanawar lagi, gisugo ko painom sa mga nuk. Gibiyaan naman hinuon. Lamang yung kini mga asay ta bagay. Mabusog na, makabring house pa. Asa yung kaya itong bata atong? At last, nakita na jud ka na ho. Ipangitaan ko niya kasi sakpan ko niya kung nagkuha silang himungaan. Kalma lang. Ngano man day si tuyo nimo? Wa ra. Gusto ra ko makaibaw sa imungan. Asa di kagikan? Kita bitaw ka sa kuang nanghingi kita tapos napigitay. Dala di siyempre namista. Ay, namista day ka? Oh, namista ko dito sa unahan dam tapos nang bring house ko kini akong dala. Idala na ko ni para sa imo. Sure ka? Oh, para na sa imo ha. Pero wag dala na ha. Ya okay na kana. Okay na. Good na kay kana ha. O sige, maadto na ko. Taysa, asa di ka mo dong? Maadto ko dito sa unahan, nara ko ikwaon dito. Maadto na ko. Taysa, gusto ko mo ban? Pwede mo ban ko? Ruban ka. Dili ko idoy dapat akura. Dira ka. Gusto ra ko mo kuyog ni mo kay ganahan ako mo uban nimo. Wag mong subukan. Ito ka mauban ako. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Gusto na ka mauban na. Sige, tara. Kuyog ka sa kuha. Tara. Dali, ipaglangan dira. Ani, dali. Pas. Taysa, asa di ko nimo danon? Kalibunan namang gudiri. Ah, kalibunan na. Okay na. Goods na, diri arta. Muna ni plastara. Hoy, unsa di ko nimo? Bata para pa ko. Hangap si bata pa ka. Guban na gani. Pagtanawar ko dira og signal na bay mga tao dira. Magunsa man dito diri. Magpiyong na lang ko, gusto nimo? Pak. Ano man piyo mo kapag mata dira. Di nimo makita og nay mga tao diri. Diri ara ka kinakoy kwaon kidali. Asa dito si Ja? Abi kog nami buhot tun diri Grabe ka gandang manok ng tugtugao. Hindi nga walay tag-iya. Digalik eh. Nakakita kong mo-look out. Ganda-ganda kan lagi siyo. Tara na. Hala, nanang na magkaidang manok. Ay, sige kang pangutana. Tara, pasin na ta. Ito oras Clayte sa kalibunan. Nakunsa ba na siya diha? Clayte! Kining bataan ni. Uy, ya. Nakunsa man ka diri Ay sa, ano da makadagasudan? Ang putrapot ya. Ang mga manok baya, wala mo paim na. Imo ra itong gibiyaan. Tana ta, mauli na ta. Ngano ka gadatos yung manok ba? Ay, mas makita rapid ni sunod.